61.4 milyones ka pesos nga kantidad sa gituang shabu ang nasakmit sa kapulisan ug PDEA sa managlahing operasyon sa Central Visayas. Gingong gikan sa Rustico Igot Drug Syndicate ang illegal nga drugas nga ipayuhot unta dinhi sa bisang asang dapit sa reyon. Ano ang report? Sa sitio Tipolo Bridge, Barangay Guadalupe, nasakmit ang 7 ka kilong shabu nga nagkandidad og dulaan sa 50 milyones ka pesos atol sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan nga giabagan sa PDEA. Nasikop ang 3 ka mga lalaki nga naglakip sa magsuong Rolando ug Edward Undoy Romeo ug Calvin Valdez. Taod-taod nang gipanidaan ang kalihukan sa 3 ka mga dinakpan diin ang usan nini nakapalusot na og dakong drug supply kaniadto. Sa kasayuran sa kapulisan gikan sa Rustico Igot Drug Syndicate ang gidiling drugas. Si Igot gitanggong sa kauluhan apan padayong mipalihok sa iyahang mga tao sa illegal drug trading matod sa kapulisan. The arrested suspect Rolando Undoy nakapag-dispose din siya twice during ECQ period pa last week of April. 9 kilos ang iyang napalusot. The same came from Rustico Igot. So I would like to commend the Cebu City Police Office headed by Colonel Joseph Ligan and our regional intelligence headed by Babin Limbawan for a job well done. Kani nga trabaho sa PNP, no? This is because of the good information sharing between or among law enforcement agencies. Muna nakakuha sila dako. Samtang igo na lang sa pagmahay ang mga dinakpan. Mato ni Valdez, igo lang gikontrata ang sakyanan niya bugti sa 3,000 pesos. Samtang si Rolando Romeo miingon nga igo lang siyang gikontrata nga mudawat sa kontrabando og ang iyang manghod nga si Edward na damay lang kuno. Gikan sa San Carlos City, Negros Occidental ang drugas nga gikuha dito sa Toledo City. Ang tagihan ini gipanganlan nga si Rustico Refuela Dicoy Igot nga konbiktado sa kaso sa illegal nga drugas. Kato sir, wala jud kay bawo sir kay kanang naay ni hatag rag number niya daw nga delivery kuno ko sa delivery medyo ko trabaho. Nya nintawag siya nako nga nako ni hatag number niya ako kunong amigo. So makabiyahe ba kuno ko akong giingnan nga dili ko pwede ana kay ang ako sa akong permit in Cebu City ra. Di ako driver ako na hire ako nila. Ano hire sila? So kabalo sa Wala. Money ang mga kumbaga soldiers on the ground. Iyahang may move sa iyahang mga epektos kung asa ipadala, i-distribute through provinces, Negros, Cebu City, Cebu, and Bohol. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.